Pero mo na nga dili ito sundugon kining mga dibuto dito mga higala. Walay problema ang pagtuo nga Katoliko, no, with due respect, no? Ug unya ang mga Black Nazarene okay ra na. Pero ang mga dibuto dito mahigala na sobraan pod mga sukid di paminaw ang uban nga labihan mahigala ka mo appeal sa translasyon nagtinukmuray. Resulta nga dunay usa ka photojournalist samtang nagcover sa translasyon kagahapon giatake sa kasing-kasing taon. Daan ang naglain ang iyang panglawas apan ni cover gihapon siya kay gikan din ni sa lain nga event unya ni cover dito mga kaigalaan sa translasyon o dito mahigala gumikan sa suffocate siguro sa mga tao nga perting daghana o giatake mga sukid tig paminaw. Straight to the Sa point. una pong mga katuigan, doon na po yung mga stampede nga mahitabo diha. So ang atong pahinaot din sa ato mahigala sa Basilica Minor de Santo Niño sa pagtuo natong mga Subuanon o sa Kabisayan ug Mindanao o mga Pilipino na nagtuo ni Santo Niño na dili lang sa inana no ang duot mga sukid tig paminaw. Pero atong obserbahan din sa Sugbo kaloy sa Dios ang atong solemn procession dayon bisa pa man og tambungan sa nagkadaiyang katawhan at least malinawon. At least why mga stampede nga mahitabo hinaot ta nga mapadayo na kunan dakong responsibilidad sa ang atong kaparian ang ato mahigala mga giya sa simbahan nga ila yung ipasabot matag karon og unya ang tinuod mahigala nga pagtuo nga dili kinahanglang magtinukmuray, dili kinahanglang magstampede, dili kinahanglang mga naay mga matay sa atong pagtuo nga to sa Ginoo.